barangay na sa Oroqueta City ang nahatagan sa pamaskong handog nga gikan sa Team Asinso. Ania ang kumpletong detalye. 21 na ka barangay sa Oroqueta City ang nahatagan na sa pamaskong handog sugod niadtong December 12, 2023 nga gikan sa provincial government lead by Governor Henry Waminal kang 1st District Congressman Jason Almonte ug sa pagpakig-alayon sa local government unit sa Oroqueta City lead by Mayor Lemuel Merrick M. Acosta. Parte kini sa inisyatiba sa Misamis Occidental Government Program nga mao ang tinuig nga pamaskong handog nga ihatag ngadto sa pamilyang Misamisnon. Samtang usa ka manok ang gihatag usab ni Congressman Almonte para sa 1st District nga pamilya. Oroqueta City Mayor Lemuel Acosta nagpasalamat sa provincial government sa pamaskong handog nga matag tuig matilawan sa Oroquetanon. Din adunay mahanda panahon sa Noche Buena. Mao nga personal nga gihatod ni Mayor Acosta ang pamaskong handog aron usab iyang mahimamat ang katawhan matag barangay. Giklaro usab sa mayor nga tipik lamang ang pamaskong handog sa mga maayong proyekto nga gibubo ni Governor Waminal sa Dakbayan. Din ang Oroquetanon makabenepisyo sa naasoyng mga proyekto sama sa hapit ng nahuman nga medical center nga didto gipahiluna sa Talaero ning Dakbayan. Free hospitalization, one family, one professional program ug uban pa. Samtang gidala sa mga chairman sa Sangguniang Kabataan matag barangay ang mensahe ni Governor Waminal aron iyang mapaabot ngadto sa katawhan ang tumong sa pamaskong handog. Bisan pa nga wala siya sa maong okasyon. Matod pa niya nga ang pamaskong handog dili lamang ang paghatag sa Christmas pack ngadto sa mga Misamisnon. Apan nagpakita usab kini sa iyang paghigugma sa katawhan nga maoy tinuod nga meaning sa Christmas kay tungod sa gugma sa labawng makagagahom dinhi kanatong mga tao iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron kita maluwas. Samtang mapasalamaton usab ang katawhan nga midawat sa pamaskong handog. Nagpasalamat usab sila kang Governor Waminal sa pagpakita sa iyahang pagmahal ug paghandom sa katawhan bisan pa sa iyang giatubang karon nga hagit. Pag-ampo lamang ang mahatag balik sa katawhan ngadto kang Governor Waminal.